Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Lingiyay mong tupad, na pila na'y kalapasan nimo. Sa imo lang mahinumduman, kapila na kanilapas. Sus, og timan-an as Ginoo, mag-una tingalig ka impyerno ning nagwali. Ambot ring diya sa kong luyo, kaning mga bisita nato. No? Kapila na ko ta nagbalik-balik, ang uban din galisod na laglakaw, malapason lang yapon. O na nga, nakaingon ta kung magtimaan ka Ginoo sa among kalapasan, kaya ang Ginoo, di ra ba yun kalimot, all-knowing gud na siya. Kompleto siya sa record. Gikan pa sa una natong paglapas, hangtod karon og sa umaabot natong kalapasan, kompleto ang records Ginoo to the last minute. Karon mao may problema dito nila sa pag-hearing nila sa kaso ni President Duterte. Kayo dili kayo kompleto ang record sa mga prosecutors. Matod pa sa defense panel, very weak ang inyong mga evidence. Nagsalig lang mo kasagaran sa purely hearsay. Kanang tabi-tabi lang. Kasagaran pulos vague. Nag-ingon si Pangulo, wa ra basad nganlig kinsang Pangulo ha. Sa mga witnesses ba, base sa ilang mga affidavit. So weak. Pero ang Ginoo, kung siya na gani mo imuhisgot sa atong kalapasan, kompleto na oy. Sila dito, ilang mga picture, kuwang man. Wa pagi forensic report kuno, wa police report. Ang mga patay nga gi-accuse katong 49 raman na kakasos patay ang gi dawat ron sa ICC, 49. Pero giingnan sa mga prosecutors nga ang gipatay ko nung Duterte, 11 minus 30 ngadtos 40,000. Pero 49 ra ang kaso nga tuwa dito, sample lang kuno to aron ma-establish ang pattern sa iyang gitawag og systematic nga patay nga gitawag og extrajudicial killing. Pero pagtan-aw sa mga ebidensya, kuwang kuno kayo. Hearsay unya naapagyud kunoy mga witnesses nga ang ilang opinion sa usa ka kaso, duha ka witnesses nag-conflict pagyud ang ilang opinion, ana ba? Nga naman dili kompleto ang atong pagtimaan. Pero ang Ginoo, all knowing, who is also the truth, who is the same yesterday, today and forever, kompleto. Ngilingay mong tupad. Nahibaw-an na kas Ginoo. Na ba? Nahibaw-an na ka. Ay tuga-tuga diag pamakak, nahibaw-an na ka. Nahibaw-an na sa Ginoo nga giuban na gyud ka. Ay pagkulor-kulor na imong buhok, kay hibaw-an na ka. Nahibaw-an na sa Ginoong katag kay nang imong original nga kilay, nya karon imo na lang nang gibadlisan mao nang murag tarong tan-aon. Nahibaw-an na ka, nga wa na kay buhok, gawig-wig na lang ka diya. Sus, lain lang diya. Party-arty pa ka na imong wig-wig nga. Mauna, wa gid tay dag-anan kung ang Ginoo nay magtimaan sa atong kalapasan. Di gid ta kalahutay pagpakig harong niya. May maning mga prosecutors against sa gi-accused kay magsige mo na silang debate diha, way katapusan kay mga lawyers man na sila. Pero adto na tas atubangan sa Ginoo, bisag usa pa ka justice sa Supreme Court, inig-ingon sa Ginoo, nangabit ka, di jud ka kabalibad. Kay ipakita mas Ginoo ang tanang detalye sa imong pagpangabit. Og igo ra jud kang moingon, hala nahibaw-an di ay ana. Because ang kamatuoran may ipakita sa Ginoo, dili man ang hearsay, dili man ang mga marites. Mao na kay di man kita kalahutay at ubangas Ginoo, lahi
ang iyang paghukom nato. Asa may ganahan ninyo nga klases paghukom? Kanang paghukom nga tawhanon o paghukom nga Diosnon? Iisa ko nung kamot, may kinsay ganahan sa paghukom nga Diosnon, ta sa kamot. Nindota. Kinsay moingon, ako pa dir, ganahan ko kanang hukom nga tawhanon, ta sa kamot. Sige, bahala mo diya. Unsa may pamaagis Ginoo? Diri sa unang pagbasa, ningon diri, ang taong dautan, unya mo biya sa iyang sala, ug magbuhat og maayo, papason sa Ginoo ang tanan niyang kadautan, ug makasulod siya sa langit tungod sa iyang gibuhat nga maayo. Ang maayo, ang matarong sad nga tao, unya magbuhat og sala, kalimtan sad sa Ginoo ang iyang mga maayong buhat ug ibutang siya sa impierno tungod adtong iyang sala. Ganahan mo na. Sige kag simba nya pagkasunod adlaw gikan ka simbahan, gilabni imong bag, ningon ka, pisti kang animala ka. Nya ana ka ba? Nya paghuman gipusil ka, namatay ka. Pag abot nimo sa Ginoo, ang record sa Ginoo dito kadtong pag-ingon nimong pisti animal ka, buanga ka. Nya ningon man siya diri sa ebanghelyo, ang maghingag buang, maghingag kwanggol ug ang masuko siyang isig ka tawo, mamiligro mas impierno. Di maimpierno ka. Nya kadtong naglabnis imong bag, nadagma man pag-abot sa unahan, nadakpan man, gikulata, nangayo magpasaylo, nya nagbag-o ug nagbasol sa iyang sala. Nya tungod sa kulatang grabe kaayo, namatay man gid siya. Ang katapusan niyang gibuhat, nangayo magpasaylo og nagbasol. Kinsa maroy malangit? Ikaw nga gikasimbahan o katong nag-atang nimo diha nga nang labni lang? Mao nay paagis Ginoo. Nya ganahan mo na. Ganahan mo dili. Istoryahe. Ganahan. Ang pari gikang nagmisa porti kabalaan, balaan kay migisulog god ana balaan kay tanan nya paghuman tuyok ng kolekta, pagbalik wa ginihog kolekta. Ang pari nagyaw-yaw, animal mga tawhana, mga dao kay tanan ana nya karon ang pari pag abot dito siyang kumbinto, nadakin asagdanan, nahog, napantok ang namatay. Kamong wa mo hog sa kolekta, nakaamgo, namalit mong slat, pag abot ito sa gawas. Uy, wa malit ang hog o kolekta, uy, malit lang tag slat, uy. Ana, nya, naglinog sad, nalusnuan sad mo, patay sad mo. Karon inig atubang na ron to sa Ginoo, kisa may malangit. Kamo, nya, makatugot mong kamuray malangit. Mao na ayaw tagai ang pari og okasyon sa sala. Sasabot, hugid mo sa kolekta. Aron ang pari malipayon, di kasa. Unsa man sa isa ninyo di mo muhog sa kolekta, gitawag sa naong sin of scandal. Kana bang nakasa ang imong isig ka tawo tungod sa imong binuhatan. Mao na magtinabangay ta. Pero ari ka sa kuan, ari ka sa kaning balaod sa tao, pwede man na maana tanawar ko ng kasong Presidente Duterte. Ang gikan pas pagka-mayor niya sa Davao kuno, hangtod pagka-presidente niya, kanang iyang gitawag og systematic killing of drug addicts, nga EJK. Iya na dyan ang gibuhat kuno, mao nay accusation sa mga nag-prosecute niya. Gihinumduman gitong karaan, hangtod sa katapusan. Pero ang Ginoo, ay, simple ra kayo. Ang tan-awon ra niya, ang katapusan nimong gibuhat. Ang katapusan nimong gibuhat, the last human act. Gamo bisag wa mo kibaw o wa mo kaagig philosophy no or logic inana no. Wa mo kaagi. Anay uban nakaagi. Unsay kalainan sa human act ug act of man? Tubagal na siya una-una. Kanis Father Joel Agad, philosopher ni, ang iya ditong gikuha nga specialization philosophy. Ang ako canon law dito mamis UST.
Ambot sakto ba ning ako rong isulti. Ang basic nga kalainan sa human act o sa act of man mao kini. Ang human act voluntary, dunay will, dunay imong kabubuton, mo na human act. Ang act of man mao ang involuntary actions, wa naka maghimo og desisyon. Parehanang nagwali ang pari nya gaduka ka ana wa man ka magdesisyon nga maduka ka, pero saan man gyud nga muram ka gihapuhap sa tingog sa pari. Unsa man na di man na voluntary, gitawag na act of man. Pero tungod kay giduka ka, muhigda ka ng lingkuranan, og magtinambid ka og muhagok og maayo, matog ka ba kay giduka ka, mao na nay gitawag og human act. Kay may desisyon naman ka, dukaa oy muhigda ko, ni desisyon na ka. Mao na gitawag og human act. Plus pare, nay muso diha, siksi kayo. Nya paghuman nilingkod sa tubangan, ni tinambid pagyod, nakapasiplat ang pare, yung pare lami sa nida. Unsa man na siya? Unsa man? Wa man natuyo act of man. Pero moingon ang pare, unsa kay seal number aning ganahan na ikuhaon ko ning seal number ani nya. Karon ighumas misa ako ning tawgon. Ana, mao man nay buhat aning Father Joel usahay, no? Dili aron yang ikatikais. Magkatikais man ni siya kay stricto maganay siyang simbahan. Ambot ning yang tupad di basta kana mo'y buhat nagkuyog ra bang duha. So mao na og iyan na nang buhaton, iyan ang tawgon, iyan ang ila-ilahon, kuhaon yang seal number kay iyan ang giubanan ang iyang pagka-attract sa legs. Unsa naman to? Human act. Mao na bantayan nato ang katapusan natong desisyon sa kinabuhi. Lingi ay mong tupad ingna mo desisyon ka og slot karon o dili. Ingna kano? Ingna unsa imong desisyon ron? Slot o dili? Kay og di ka mo desisyon rog slot, basig mamatay na karong gabi eh. Timan nindot ya kay nang desisyon nga mo palit kog slot karon kay basig karong gabi patay nako. So ang katapusan nimong human act ang pagpalit og slot. Ikamatay nimo, igtanaw sa Ginoo sa record dito. Uy, ang katapusan nimong gibuhat ni tabang mo ka simbahan sud sa langit. Nindot. Pero ang imong katapusan desisyon karon dugaya sa nahumagwali ning pareha. Para ba ko dito paninglunon nga utang sus maningil para ba ko utang di na turon ako maabutan ron sus kadugay ani. Unya pag-abot mo sa una naligsan ka sa balhabal. Ya na, pagka wa pa ka kaabot dito naligsan ka patay ka. Igtan-aw dito oy nagdali kas misa naggumbol pa jud kas pare. Unya mo muningil pa jud kas utang. Unsa man na? Unsa man na? Go to hell. Ndota na no? Ana samtang wap amo maimpirno. Ingna dayon, Lord, ayaw hinumdumi ang akong kalapasan. Nya motubag sa dang Ginoo, dili nako hinumduman basta mo desisyon ka karon nga magbuhat na kag maayo. Kalimti ang mga dautan nimong plano ug ang mga dautan nimong gibati sa imong isigataw kalimti. Niini karong hearing sa ICC, kinsa kaha ang malangit nila? Si President Duterte o kaning mga prosecutors? Secret. Ayan na lang kuan. Ang desisyon ni President Duterte sigon sa iyang gisuwat, di na lang kumuingon ug mao ba sa di na siyang kasing-kasing, Ginoo na lang mag-igo. Pero sigon sa iyang gisuwat, niingon siya, andam na kong mamatay anytime niining silda nga inyong gibutangan nako. Og kamong naningkamot para niining akong kahimtang karon, sultihan ta mo nga ang akong kasing-kasing ug ang akong kalag belong nasakop gyud sa Pilipinas.
ang akong gugma para gyud sa Pilipinas. Mao na ang iyang pasabot, bisag tuwa pa siya mamatay didto ug adto siya mamatay, ang Pilipinas mo iyang gihigugma. Iyan ang gisuwat. Sa to pa mo na iyang desisyon. Unsa man na? Maayo o dautan nga desisyon? Ang mga prosecutor gasigig ingon dili paigo nga dawaton kining iyang kaso, kinahanglang yung madugta siya sa bilangguan aron di na siya ka-influensya sa daghan pang mga tao sa Pilipinas nga nahimo na sarong mga Duterte clowns. Ilag yung gipin down kay suko jud kay silang President Duterte haron mahatagan kunog hustisya ang mga nangamatay nga iyang gipangpatay. Mao gini ilag yung gipaningkamutan. Unsa man ang desisyon na? Maayo o dautan? Secret.